Ato ta mga ligo kay dagay chick. Ligo ta. Sa palag 101. Wa ba lagwan uwan. Ay bay. So na bay. Grasya. Grasya na ginabay. Grasya bay. Di bay. Bay. Nang ina ko magpapangalab kay na ko sila. Bay, sige bay. Okay na bay. Imo nga nagirong adlaw bay. Patay na jugani. Mao na rong adlaw nga mabugto imong ginabuhi. Salamat kaya. Ina ko magpapangalab. Bay, lamat na lang kay tanan bay. Ayo bay. Ano na to? Amigo mo kita ba dapat sa amigo di mo ako nang bat di ay. Di bay. Di bay. Hospital na di bay. Hospital ka ni. Di bay 50-50 naman di bay. Patay naman ni. Uy, ana ning bata oy. Patay laban na yung pamilya. Nurse. Nurse! Atay bay! Murag ko'y tao bay! Murag ko'y tao! Patay na gini siya, 50-50 naman eh! Nurse! Nakadungog ka wala! Oy. Unsa may sala ni niya dong? Kamatyon nun na! Sala nun, kamatyon na ni. 50-50 na ni Nadom nurse! ni unsa may sala. Nakatunog og sipol! Gumba! Ali, sudlan na Grasya siya ko ko gini, grasya na ni siya. Sir, padayon na sila dire. 50-50 naman ni siya! Padayon na na. Naigda na dire. Ika na nurse! Dili ka ba? Dili kita no! Uya na niya mo pagwardan guys! Isa! Patay naman siya! Sus, uy, gid na barkada. Uy, Patay gini siya bay! Barog Nurse! barog sira part. Ko may ganani. Barog sa ba? Oh, barog! Yawa. Dili lagi siya muli og part! Part dili siya kabawang barog part! Suluta na, suluta. Di na lagi. Sulta. Part, may lagmabuhi Nurse, ikaw na yung bahala na mong bigo, nurse, ha? Luwi na kayo, Patay hindi na. na kibaw, muli ako. Oh? Hindi na kabaw, patay. Uy, ano yun eh? Balik part. Part, maayo part eh. Dagan may nagmahali mo part. Oh. Nagmamatay na din siya. Oh, mabuhi no? Ay, ay. Nurse, tarungan na, nurse. Hindi ka ginawa na sa? Buhi na siya. Samling, buwan na, nurse, ha? Pura magpiki, ni. Mga parts go. Dili na ba pwede mo kon dapat ang kuyo ganin niya kay ato rin sa gawas. Oh, ayuhan na ni nurse. Oh, Ikaw ako yung na bahala bala ni ni nurse. Ako ay bala ni parts go. Kani ikaw pinangga ni na mo. Ako na bala ni mga parts Sana go. part. Luwi na niya nakatunog siya grasya. Ayuhan part na. Ay ganun Oh, nurse. duwa, gina. Ako na bala ni parts go. Uy, aning taay. Buhi pa wag ganing bata ano? Sus. Oh, pangin na doon na to. Buang yung bata ay. Hindi na mabuhi. Please, waya na to clear. Clear the music. Balik, balik, balik. Sus. Bebe, suwaya na to eh. Uwi on yung bataan eh. Any last word, babe? Hindi mo tinggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Piyak man. Daya ko ni nuno. Yawa ko ni Tiana ko piyak man. Asa ko? Be, waon na rin. Hoy! Ulam na kanay mo ha! Awa po eh, galit. Unsa naman niya dok? Ako, pure. Doktor ka dili! Doktor ka! Dili, pure. Patay tao! Unsan mo tanay? Ha? Buhay ka no? Oo. Jok-jok rato na ako! Ah, buhay lang ka, awa. Sa, pure ko Unsa na ka doktor. doktor ay? Muerta! Buhay sa. Buhay.